mo nang di na mabaso ng mga tao nga concern sila mangita sa asang presidente. Di man punto bagon ko dayon, asang presidente. Day karon higawas mahigala na jumping jack. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagjogging-jogging ug nagjumping jack sa nataran sa Malacañang. Kini mahigala kung tinuod nga okay ang health sa presidente, okay sa na nga mo iyang buhaton. Kay alang man mahigala og maingon nga ipangkiha tong mga nagpa sabwag o mga fake news inana nga wa na ang presidente mahigala nagdaot na delikado ng kahimtang, simple ra man mga kaigsunan. Kanang buhaton sa presidente, pakita lang siya mo speech sa mga kaigilaan onya ay nana mapakita sa last kisa di lang po necessary nga mag jumping jack yun unta. Og doon na kalihukan pero iyang feeling nga okay siya ana di sige pagpakita mahigala nga laski siya mga sukitig paminaw ay kini ko mga tao uban sad mga higala inigon gida sa sintlok ang presidente lahi naman dayon og mga istorya god. So karon instead nga ipangkiha tong mga nagsabwag og fake news kada lang ipakita lang diha nga okay ang presidente inana man na aron nga simple lagi kayo di naman kinahanglan nga modako pa na kung tinuod magyud gani nga healthy siya kay mga tao man god sobraan po ning uban mahigala ila pong tiwasan ang presidente. Pero tinuray lang doon na po'y katungod ang katawhan nga masayod god. Kumusta ang status sa health status sa presidente? Masayod ba sa mga tao kay bisan nga sa korporasyon ang president sa corporation importante mang masayod gani ang mga incorporators o mga corporators mga higala una-unsa ang status sa iyang health kay maka-affect man guna no sa tibuok korporasyon. Straight to the point. Muna nga mga tao mangutan na lasad ato ni tagag pagtagad lubutaga sa batuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Straight to the point. Okay, mga kaigalaan, gahapong adlaw ba ni siya day nagdagandagan ni si BBM? Gahapon, no? Nag-jogging-jogging. Kaya saan po ni mga tao, god mga higala, nga ilang po gipalabian. Pag ingon nga doon ako na-admit, kay kinigong panglawas, sige po ni BBM, kuhan magod ka na bang medyo naniwang siya ba? Pero iyang gingon niya naniwang siya kay murag ni, kuhan ko no, iyan lang ko na nag-maintain sad, ha? Before siya nag-press con para, suspension may sa excise tax, kay gisuspend ang excise tax, pero dili tanan. Wa apil gasolina o crudo day. Kerosene like LPG. So before sa press con nagdagandagan na presidente, unya jumping jack kay pagpakita nga healthy siya. Kay ni katap maguto mahigala mga huhong-ihong o istorya nga mao na si BBM na admit mahigala sa Sintlok Hospital. Unya mao na ni, no? Ang mga tao sa mahigala ila pong palabian mura og sa baning uban nga gusto man tingalig unsay mahitabo ni BBM. Ani anang puntuha sa health manghigala di lang kumukuyog sa anang dapita, kay lisob sa kay atong tunguhon ng presidente. Kining ato issue for issue lagi ning ato. Pero kining uban gyud mahigala lahi po ning ilabor dako isulod kalagot nila mga kagilaan. Unang daghan na mahigala mingon na to na sa ospital na daghang mga pulis ito gigwardyahan na. Unyang uban mahigala wa na gyud nagpost sa Facebook mga kaigalaan nga wa na gyud na. Pero makita magud nimo pud siya lagi niwang. Pero ingon siya mahigala nga kini pag niwang niya matod pa mga kaigalaan murag na bawas-bawasan ko niyang taba kuno day yan na lang i-maintain, ha. Depende man gud na mahigala niwang ka kay kanana ang kinini ang nakay sakit, naniwang ka taas kag sugar, naniwang ka kay
unsay problema nimo, ikunhod imong panglawas. Napoy uban may galan niwang kay nag-exercise, nag-gym, inana. Okay, pag niwang niya tungod to sa iyang sakit sa una nga diverticulitis, mao to sa tinae day no. Kay gi pa soft diet man siya adto. Lugaw-lugaw lang, ha? Karon kay nawa naman ang iyang fats, matud pa, iya na lang gi-maintain. Mo ning gisulting BBM. Pero tinuulay, doon na say diverticulitis. Sanin ko na? Diverticulitis. Isod sad i-pronounce nga kinini ang sakit ining dato eh. Diverticulitis. Mo na iyang sakit. So, human ato kasi tinae mo ko na gipa soft diet siya kanang lugaw-lugaw lang ba. So sa diyan naglugaw-lugaw na siya, naniwang siya. Nya kay naniwang naman siya iya lang kuno gi-maintain. Mo na gisulti ni BBM. Unsa man ning kuan mo ni no? Nya dayon pag kinini ang pag counter ana mga hohongihong ug naunsa si BBM gahapon ni dagan siya. Kay kana gud mahigala kung ako'y pasultion, number 1 dili ko mo apelang ana sa health nga issue. Kani ato issue for issue lang ni unsay issue sa ato nakita nga legitimate na gyud. Kanang health legitimate gyapon ha. Kay kinahanglan man ta mahibaw gyud sa health status presidente pero dunay mga nangutana nako dai, mga nag-chat nako na unsa mas BBM mo ni na okay na ba na kuan na ba kuno? Inko ayo sa aha kay ako sang klaruhon na kay wa pa na mo gawas dos DYHP. Ako lang ni mahigalang gyagi kato katawa kay daghan bitaw tinuray nag-chat nako nya mga nangutana ba inko mogawas gini sa akong post sa akong Facebook page da kana tinuod na pero wa pa gani ay lang sa aha kay daghan man kay ni circulate mahigala stage 4 kuno mo nimo una no nya ang uban wala na murag gusto man nila mahigala nga una-unahon na. Dako gilang kalagot sa uban no so bat kita di sa ato mahigala ang ako diri ang sa akong kabahin fair lang ning ato mga kagalaang treatment labi na kung inanang sa health di lang kay kumo apil-apil ang dapita no pero tinulay lang do na rights po ang mga tao nga masayod unsa mga higalay status sa health sa presidente ha kay bisan bisan gani is korporasyon kinahanglan mata masayod mga higala unsay kumusta ang health status sa tong presidente kadto bitaw Steve Jobs bitaw day sa Apple cancer man tong iya. Kinahanglan mahibaw ang mga stockholders. Unya, labi pag presidente ka, mahibaw ang imong katawhan o unsay status imong sakit. Number 1, daghay mag-ampo pud para nimo nga maayo unta ka. Ikaduha, concern kay ikaw man maoy decision maker god. Ang decision making power naa nimo. So unsaon man dili ba ka ma-affected ang imong way to make a decision if in case do na kay dako o seryoso nga gipamati sa imong lawas. Mo nang concern ang mga tao. Kini pong uban lang tinuod na concern ang mga tao dunay rason. Dunay punto nganong concern sila. Ang uban lang ila lang pong pagkapinan. Ila lang po na no. Na kini ni ang uban stage 4 cancer, may recirculate mahigala ang istorya. Ang uban gusto na po ng patyon sa BBM. Ang tubag sa palasyo, ikiha ko nun nila to dahil katong mga nag-circulate. Simple naman nag-ikiha ni mo pati naghana man sa na kayo. Saan man na? Unya, kaya ninyong gukuro na ron na pailaghan mga fake, kuha na ba? Fake accounts. Simple na yun. Ipakita lang nga si BBM mo appeal og na yung mga events. Sama atong araw ng kagitingan dahil doon yung mga events ba? Labi mupakita sa publiko. Di man kinahanglan nga dako pa ng butanga mahigala nga ipangkiha pa to na pa-circulate or unsa. Kuan lang. Straight to the point. Nga kini po nino ang iyang gahapon, okay po ni pero nasobraan po na mo dagandagan response. Nasobraan po niya mga pasugo sa niya bebe. Ingon nga di kon healthy be mag-jumping jack ko. Now, kuan na po kayo. Nawa mo niyo. Nano sa audio dong. Unahon asa may una to jumping jack o kaning dagan. Kaniyo. Jumping jack oh. Dagan oh.
Asa gamay lang. Ato sa ikon gamay. Mura man mahigalag si Nicolas Torre. Nag-practice mahigalag boxing sa ting uwan-uwan. Nag-isipon hinoon. Na kini mga higala, di ministel nga mo jumping jack yun. Di po ministel nga mo dagan. Kay, basi mabughat na hinoon ang kalakiha day. Ayaw lang, enough naman nga mapakita sa publiko, mo sulti, maayaw lang iyang pagka-deliver siyang speech, okay na siya, oy. Sa gila ng umang mga tao nga, tunguhon yung presidente, importante nga nakapakita ka sa imong kabaskog, kuhan ka na ang able ka din ha, o doon na kay medical certificate to counter sa mga namutang-butang, pwede sad, pero ina na mo dagan-dagan sa gila kuhan, da mo, po iya, pero basi niya hinuog mabughat, hinuog nga ng kalakihan, ay ba? Malunhat hinuog ka ng kalakihan na. No pressure na. No pressure na. Nagandagan na hinuog ng mga reporters, oh. Ako ni Agi katawa mga sukiting paminaw. Ba't tinuod na nga bisan sa korporasyon, labi na sa nasod, kanang presidente sa korporasyon, concern ang mga stockholders. Nga, doon ang status sa iyang health. Labi na mga higala sa presidente sa nasod. Kaya ang katawhan manggod, di malikaya natural na mga tao mo, tanang kumusta man o sa may health status. Tungod kaya ang presidente mga kaigalaan sa corporate o sa usakan nasod, daghan ang mga decision-making power and stability nga naka-tied up diha mahigala sa iyang papel isip presidente sa korporasyon o presidente sa nasod. Straight to the point. Ang leadership mga higala nga continuity simba ko og maunsa ang presidente. Mo nang concern ang mga tao ana. At least daghan pa magampo kung galing unsa man ang economic impact. Tan-awon sa mga sukitig paminaw. Ang market and economic impact. So kining iya nagdagandagan siya da. Moingon po ning uban mahigalag nga BBM gyud sad niya mga loyalist niya. Inyon masakiton karon dagan mawagid tay ka kuan niyo saway na pud mo. So napasabot na di ka maka-place gyud tanan. Di mapakita si BBM nasakit na stage 4 cancer. Og karon nga ipakita na jumping jack pa, di puno mo sugot. Ug maghigda mo, manaway mo, ug mag-jumping jack, manaway mo. Usa naman ay buhaton. Kaya, ug maghigda, manaway mo, ug mag-jumping jack, manaway mo. May paimudagan. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Straight to the point. Now, ang mga tao lagi sa ako nag-ingon, di lang ko mo sakay sa ubang mga isyu sad. Kini ato, nalang ko akong gitan-aw sad mahigala nga asa nga mga issues nga ngadto ko mo sud, no? But kini kong health ni BBM wa kay ko mo kuan ani, Pero kining mga labi na katubay na stage 4 kuno day ana. Dili dagan ang utanan ako, yun ba namatay na bagi kuno ko. Ay sa mo kuan wa pa gani ma-post DYHP o sa IFM o ginguman diri sa akong Facebook page ay lang sa magtutuo gidayon. Kana amo na mahigalang i-post na gay namo amo na nang verify. Wa pa gani ay lang sa kay porbida pagka kuana ng mga istoryaha. Di malalim. Pero bingon lagi ka nga ang mga tao do na bay kinahanglan bang masayod? Yes, kinahanglan. Importante man ang transparency. Mapresidente ka o korporasyon o mapresidente ka samot nagpresidente ka sa nasod. Kanang presidente ka sa korporasyon, usa na nga example may higala kato si Steve Jobs, mautoy usa sa mga co-founder to sa Apple day. Inventor to ining mga Apple ron nga mga Apple nga mga cellphones, mga tablets ug uban pa. Unya kinahanglan to iyang status sa iyang kuan kay nagkigbatok man to sa cancer mga kigalaan. Kinahanglan nga masayod ang mga stockholders, makaapiktar oy. Ang health mga higala sa usa ka presidente sa korporasyon makaapiktar sa directly nga makaapiktar sa market value sa usa ka butang. Unya makaapiktar pod sa mga stockholders ndaken. Nya kana mga stockholders na para sa rights nga
ang mo invest may daghan ani o ipahibaw ani niyo unsay status sa atong presidente. So mo na nga kanana ang agi og transparency imo gipakita sa korporasyon. Now how much more sa nasod? Mo na nga og mangutana ang mga tao unsa naman ang health ni BBM within normal ra gina mahigala nga mangutana ang mga tao. Ang uban lang ila naging pagkapinansad mahigala post nga naunsa na. Ang buhaton sa Malacañang mao ra gyud na ipasabot mahigala ni Amanes BBM nya magpakita nga naa nag-speech panalita na mga activities na lang. Kining iya pod mao lang po iya mga kagilaan no. Dani dagandagan naging on siya pog ni jumping jack noon. Na reklamo pa mo og naon sa iyang health ka kani di tagbog dagan ang makwan. Tagbo po mga PSG in taon may kala gukod-gukod kay basi maon sa presidente hindagan ra ba? Isod mahino niyang kalaki sa mga bughat tinuon ka ilag pa-pressure ana mga kunoy madaot tinuon ka ng kalaki haday. Aron lagi papakita mahigala nga okay pa ka, no? Tara mo, dagan-dagan sa may gala tagbaw gukod po mga reporters. Gukod-gukod lagi mo, no? Unahunang BBM og sa kon pa tagadalagit pa og mag-jumping jack inyong sawayon. Og mudagan inyong sawayon may pailumige. Pero mo lagi na kana nagpakatap ang mga inana nga mga fake news. Di na kinahanglan kay daghan kayo ng pagkatap sa fake news. Wa ra ba lisod kay pangitao na. Nabatay capacity manay dakong pangutana kay daghan kay mga complainants sila mahigala maghisgot tag mga simpak law mga kagalaan SIM registration act wa man gyud masulbad ning mga problema sa kanday. Kaya ba sulbaron sa gobyerno? Pwede sa inyong testingan. Pero sa ako nang giingon ang masimple ana mo pakita sa BBM og mga activities aron pag-controvert anang mga pamasangil. Ana lang simple. So kini ang gibuhat okay ra man sa niyang gibuhat pero na sobraan man po ni gamay kay nidagan na mahinoon ni basta siya po mahitabo hinoon niya. Lisod sa kayo hinoon. Dagdagan niya niya maugtas hinoon na. Sad-an ginon to sa mo to mga tao nga. So doon ay mga disinformations nga nahitabo mga kagalaan. Una na kuno stage 4 cancer, ay kaduha na hospital kuno sa St. Luke's, ngano kuno daghan nga mga pulis nga naa. So karon na kuha na natubag mga higala nga okay ra wala ra problema sa BBM. Ready ra siya mga sukintig paminaw, tao, jumping jack inana ka kuan. Wala ray problema yara po ning gipugos baka aron lang pag-accommodate sa inyong kuan, sa inyong mga huna-huna nga di na okay sa BBM. Okay pa dagandagan pa magani. Pero mo na kung giingon, ang mga tao go di mo mabasol nga doon na sa masayod kay gusto mo sa transparency sa gyud, no? Kay sako na lang giingon ang decision making naa man gud niya. So unsa man siya unsa may status ang health. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. Mo nang di na mabasol ang mga tao nga concern sila mangita sa asang presidente. Di man punto bagon ko dayon. Asang presidente. Day karon higawas mahigala na jumping jack. Dagan-dagan pa mga sugitig paminaw ha. So okay na mo diha napo iban nga nasobraan na pud kayo. Di la pud kinahanglan nga mudagan o mo jumping jack. Nya moingon bibi mo jumping jack. Manaway mo o mudagan manaway pay buli. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people, peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.